Libur. Tawas. Libur dali rin sundot ng tawas. Bantay ko may kuha ha. Taob man. Yawiri na istong. Alin na baldi? Bunsa na to adunis ang baldi. Ikut pun. Tuna. Nak. Nakadlock. Ah. Sakit dai. Masuk liguan gabi, wala kalibutan. Ay, Albert. Taman. Ina adto ka. Goyo-goyo ko nimo. Albert. Mama, bro. Oh, manama, ay dagog ko andre kanang tawas. With flavor pa ni. Klaro man. Ito klaro. Ganihara ko na mukaw nimo. Ya. Sige ko serbato nimo oy. Ay, ay, no. Wala yung pares dano. Ay. Boy dogang. Mainitan na. Mainitan. Ya. Gamay gaya. Tago ang gawas. Gamay man gaya. Ano pa? Gamay gaya. Padakuha sanay. Yung gawas ay ano dire? Gamay ra kung butan ako. Gamay ra. Gawas ato. Nainitan sa tulad ko. Ha? Nainitan sa tulad ko. Tibo. Tawas daw. Gamay. Ano sudlan nimo? Dili na mo ha. Sudah libur. Tawas. Libur dali rin sundot ng tawas.
gawas. Ang tawas yung buhay ko. Kaya tibok, tibok. Isog kayo. Tali ka ni buhay. Gaya ba? Gawas. Dugangi ba? Dugangi ba? Gawas na ba? Yan na, lumabas na. Sa sagdiis at to. Mabalik. Dali. Lah. Ha? Kami? Yo, mangikuan na yun ay. Mabalik. Yan po na yung tawas doon. Ha? Tawas. Isog kayo? With flavor oh. Ano may flavor? Body essential. Yan po ang tawas. Dali ka ni gawas. Isog kayo kan? Yung mabalik ng suod. Buwag daghan. Ha? Hindi mo magawin. Utong mo sila. O ba? Madadarag. Oh. Madadarag. Madadarag tagong tawas. Madadarag, higop-higop niya ba? Yang butang mo din na niya madada. Isog na kayo. Gamay. Naani gamay ba yan? Bukal siya. Naglihok ba? Hindi rin bulok-bulok. Bukal mo. Bukal. Bulok-bulok eh. Lubas. Ilan magnado lubas ito. Aman. Ha? Kana mo gamito naman? Nindot lang na kay tukog na eh. Hindi pa siya kakuan ba? Di ba gawas ka? Nasa yung dia. Kari oh.
ito ba gawas eh. Ngayon ito ko kaya nagpadung sa mga gawas. Nagko tukukon. Bulok. Okay. Tah, mana? Si Juan ba? Amo na sa ilalan. Gawas. Ang tubig. Klaro eh. Klaro na. Ano? Matunaw to. Tubig. Ayo ko utan ay. Balik, good. Dire ba dire ekoan. Bagawas sa siya ba? Ekoan. Dako ni bay. Dugmuka bay para dali mo kuan ipik. Tumbang ko niya.
Likod bro, kita na rin. Makita na na naka-play ba? Ay, ganda ka po. Gado bro. Di magtuhog na yun. Gado bro. Kita na bro. Duwa sige, videoan ko. Ano kuha nito eh. Muli na may guys. Nya, salamat sa nagtanaw guys. Nya, katong wala pa nag-subscribe guys, subscribe lang. Shout out kay ni Adonis guys, kani akong kuyo guys.